So karon naton challenge mao ni siya ang ligid-ligid sa baril challenge. Oh. So may kariling na mga baril ana. Dili, musuod mo diha sa baril. Dayon ikariling padong ubos, inikabot sa ubos, mobarog mo og straight. Og kinsa tong dili makuan, matarog jud. Di malipong. Oh, dili malipong. O maay ato ang premiuhan og 50,000 pesos. Okay. Alam Sige. ko na ma'am. Oh, kuan mo kanang paraghanay. Ang malahi may una. Dili kami magsalita ni alim ko yan sila magsalita. Okay, pwede ra, okay. Dili kami magsalita alim ko lang intro nya. Ay katulo totong. Okay. Last lang ko. Yeah, chinichang. Ay bom si gunting ko ang apil may Ona, oh. bom si gunting ko ani. Senetsang. Oh, na tatay bisot. Okay. Dagat to na ba kayo? Yang ko gid ana siya. Iagin lang siya ko kay bubulon man sila. Agin lang to taon ni. Paligid jud. Yeah. Oh. Are sa ko di ba maniglo ko kumusta ka sa ko dai? Aw, kumusta hon sa day? Be. Bababa ang pom. Nya. Tutupo nga rin yun. Okay ra ka diha tay. Pero ko patuloy gani kadlo ko susugod ko mo sukay ko adero. Sukay gining lumot ako na. Okay, ready na. Get ready. Ma'am, Itumba daan. tukare na ano live dance. Ato lumot ito ba? Ayo. Adi mo iko kay di man mo lapas man diri sa kuan. Na. Ge, tumba. Daan ba yun? Di ano kay wala pa man sa kuan. Ma'am, ano naman? Okay. Oh, na ko ako kamera man ha. 1, 2, 3, go! Go! Try ko ha! Oh, gawas. Gawas. Oh, straight barog. Oy. Asa na ba dong? Oh. Layo amang kagibarugan. Ako lagi baril dito. Ari ra ka barog dapit sa baril. Kila may ako, wala ko nalihok ko. Wala ka nilihok pero magsugod og barog iso. Isarasay man, ge. Okay, next, Alimakoy. Okay, inap na na. Sa dito ko bro lagi. Pagawas ha? Nanti Silma. Ma'am, dili ma'am. Pagkawa lagi kung si estima ni mo kauban. Ala, pagkasar ko ni mo dapre. Ready na, Alimakoy? Yung utang dito. Kaya kinin sitwasyon na. Ani ilak yung tuhod. Yeah. Ready na ka? Ready na ko pre. Itumba. Wala na pang inabuhi ah. Bye-bye. Palinay. Ready na ka pre? Oh, barog! Gawas!
hold up. Okay. Next. Totong tugsok. Ade, pwede. Ang makabarog jud ha sa tungod sa drum ha. Ana mami daog na ko ato. Layo kay kag namtanay. Kaya anak ko ato pag anak pagawas ko ba ako. Oh. Tumba ba to ma bitsura ko. Ngiliti kay. Mura sa kabog sakit Criswell ay. Mura kabog sakit Criswell. Wala kay may sakit ka. Ah, wala ay. Nindot ilaw. Ay. Ato kay patuhan ato tay paligid sa gaas ba. Gidagat. Sa taong gubuhi. Nang sa ka mga panaog man atong ligid. Ay kanina pa siya tan kay Wala ikaw naman. Nindot ang law. Nindot ang kusog ng gay. nindot kay mga kabuang. Nindot ang kusog sa hinay. Ayo kay Yeah, ready na totong tugsok. O sabi panugo ni mo pamilya. Goodbye Pilipinas. Ready na ka pre? Ready ka? 1, 2, ay! Monggos! Oh, bangon. Bangon. Barog. Stand up. Oh, dol-dol ras totong sa iyang baril. Na may dagangan inipot. Dagangan inipot. Pintas ni. Yeah, next. Ernesto, last. 50,000 ra ba ha? Kita ka ni? Si Totong dol-dol ra sa baril kumpara ni tatay og ni Alimokoy. Abo ni sa pamay. Yeah, ready na Ernesto? Pero naman ako sang plastas na ko. I-plaster sa na imong upaw. Ang imong upaw. Ay, okay na. Suwa, di na mura di glinti ni magkuha na sa adlaw. Ato itabunan pre. Paalam Lord. Ana mo kamot para hugot ba? Yeah. Gusto din mong kamot para nga ana kay para nindot ang dingin sa baril. Yeah. Ready, get set, go. Oh, gawas Ernesto. Gawas. Barog des tungod ha. Okay, barog. Straight.